agay. Ilang. Ayo lagi kamu antar ke delikado ke negeri. Ayo sikap so pakakuan langga maning saba kay ka. Para ka delikado diri lugar. Uy. Ayo lagi. Mau kaya ikit saba. Kana mangulit na uy. Ayo tus. Paano langgam nung diha. Ayo lagi pakakuan diri ke. Delikado ke diri. Uy. Isig saba lagi. Delikado gani mo nga isig saba. Masih ka kanang langgam. Dah, duwata na diri nun. Kana mangulit na ba? Asa lagi. Uy. Ay. So. Ay lagi ki. Udak ko kay langgama to. Masig lamaton ta diri noon. Ay lagi ki. Masig usa na. Ay ba. So, sa boka sing bata oy. Masig magbuyagan na diri. Ani sing samba. Sunod lang. So. Sa boka. Ano nguli na ta ba? Kana lagi. Ay. Saba hakit. Kanina pa kung tira-tira ni langgama ba ito haso lagi pamatap. Haso kay ka. Sa diri. Sen atanawan ni mga lugar tong gara ano orang kang iom. Ni okay ra lagi ni sigsaba. Sige. Makasa kita mapakaw kay kadra. Ato na. Bukan ni bata ing na kita. Makasa ta diri. Kuno ay ba mangol na ta ba? Dira di langgam ni ulay. Anda ka nas kawayan andira. Oh. Di. Kulbaan bisa ta. Diri naman may nakita atong niya. Ganina pagit ka ba? Ang puwitay kong langgam saba kay ka. Ay nalagi kay. Ano ka magpuyo? Narabay agta ko nung nagpuyo diri. Uy, ay kahapon na. Na, kuha saba kay ka. Ganina pa ka. Mga isa ko. Ay, on kay imong kalaki da. Hindi. Sabi. Kadugan mabugaw sa kapoy mo sa sunod na. Pilitig langgam. Ay, kasakit sa pangit ko. Nakita na doon yung sigpong aglanggam lagi. Sus, nangihirap ko rin na punuan. Sakit sa pangit ko. Uy, agay. Asa mas pare Ibrahim na wow ang mga sunod. Balik ko na ko asa to. Pre, Ibrahim, ano sa maka? Hindi ako ipagpilat sa kita, pre. Hindi na kadina pagkahasol kay ka. Ginanti kag ayaw pagsigsaba-saba ka mga taglanggam. Nga naman na. Giingan bitang tikag di tamang country kay tawag ka na. Ginanta kag hilo magsikag saba tayo mga ita tag tambalan albulan itong pre. Wala gi hinahinig lakaw ka ato. Tagam nga bata laging samukan. Ug patuo pa ka ang taganina way mahitabo nimo. Ikaw. Kuwanto sana kay para na po na nimo padungo na po nimo kagwa nga ka oy. Ginanta kag kasi natural na mga batang sipat. Ikaw mo ko di mo ka. Buto ganito ka. Ay tiwasan na ni itloga nimo karon. Ginanta ka ganina. Iwasan ti ka karon. Nausa mo. Di alagi ni bus kay dakog itlog. Nindako yang itlog. Langgam nga grabing sa muka. Ano man saba. Nagkumpiyansa man mo dinhi lugar nga delikado ni dinhi lugar. Sus. Awat ni awara. Dali kay itong Ano be? Kamo ka boss? ato ko nang himo kuan be himulsulan. Sus, Mabuhay pa. Kaya pa boss. natiawan sa dakong agta. Nakanglang doon atong tambalon. Daan ko pa lagi mo audio. Dire. Mo pahilaw na ta dire. Pahilaw na ta dire. Saan mo siya ganina? Pahilaw na. Agay asi mong mata. Hilay. Ko na natiawan ka dong. Natiawan ka. Dali. Ay sigsaba kay na nagam. Ay nagsaba kay ma. Mao pa na lagi ni. Katalawanan ni paghilom. Inaya lang. Dali ang tambal. Agay.
lang. Agay, mga mag-ipistin. Uy! Grabe yun yung pagkaanta, anong... Agay, dali. Ay, mo naman nas mula yung taon. Sisabar, talawanan ni mo. Ingan ko grabe ang taan. Ano bang magpatuogod dahil makagulo? Buwag na, awa pa. Hapit na. Buwag na, hinay na. Kalita. Agay. Uy, ginoo. Nana, Asa naman? nawa na boss. Naulian na ka. Oh, salamat. Naulian na ka boss. Pwede na dyan kung mangihi atong kanan. Balik ka po. May nakaping antaning to. Binadlong ka. Taon. Uy! So, ayaw na mo balik din lugaran. Okay na na. Ubos. Okay na na. Ayun, barog ko na, barog. Okay na. Luksulong. Wala ka na, rin. Wala. Okay na. Oh. Nya, balik pa ka. Ayaw na mo. Di na akong balik. Ayaw na mo ganing lugaran ha. O, di na mo. Ayaw na mo ganing lugaran. Ako adyo sa tabi daw. Gani ha. Mo lagi. Ako kay matara ba? Ano ko? Ayaw na mo ngari. O nakauli na mo kay. Tara. Tiawan na hindi yung lugaran. Manguli na ta. Uy! Lungong ka Tiawan tiawan na ni. Uy! Ayaw na mo balik diri ha. O, di na mo. Oh, sige. Oh. Sige. Ako nung pukit-pug mo yung dako. Boss! Balik ako niyo, boss. Ano ka boss? Noon sa mga ay. Agaho na pong itlog mo yung dako. Boy! Hala ako sa itlog. Balik mo may lumanaho ning nanamay nung sa akong itlog, boss. Ang itlog. Hala na ka, boss. Basta, naayo na niyo ha. Tabangin mo niyo, boss. Tabangin mo niyo, uy. Tabangin mo niyo. Hello guys, salamat sa tanan nagsuporta sa among YouTube channel. Nya nami mga i-shout out. Okay sir, ang atong i-shout out. Ikaw na. Kumaran ko, imusa. Shout out ko diha sa mga amigo-amiga nako sa Tugas. Sigon family ni Tatay Roger, ni Nanay, Madam Boslin, Madam Junlin, Boss Junjun, ug ni Kagawad Koto. Ug sa Barkadahan Channel ni Otto Fred TV. Sa Manila, salamat sa imong pagsunod po sa among channel. Sa Cebu, Rodel Rojo, sila Johnny Dinatondo. Ug sa akong boss diha, nga Maldito, salamat boss. Amping diha sa imong trabaho. Thank you. Okay, kayo boss. Ang imong boss. Nasabot dari boss, dari tugas. Okay. Hello! Ako nag-shout out sa akong mga igsoon pa sa Manila. Yosay, Lerwin, Madeline, Ane Ulong. Ug sa akong asawa tala Antike, pamilya Ustan. Shout out sa ilang tanang mag-sound lang sa usahon kay nakalimot ko sa uban. Kita na rin. Mordo! Okay, ikaw boss. Okay. Check out din ko sa tanang nag-support sa mga YouTube channel. Daghang salamat ninyo. Ay mo kapol pagtanaw sa video. Salamat. Okay, kay boss Kim. Shoutout Legos, Juan, nagtanaw sa mga video karon. Amo mahuman sa mga video. Nang palayo ko nga nang click your YouTube channel. Subscribe. Shoutout ko Nate Juan, Janet Juan Gonzales, Tagalog. Okay, so daghan kayong salamat guys sa tanan yung suporta, paki-share sa tong video, comment sa mga gustong magpa-shoutout niya. Sa susunod na po natong pagkita-kita. Paalam po sa ating lahat.